Ang tubag nato sa Salmo nag-ingon, ang makagagahom nga Dios ania uban kanato, ang Dios ni Jacob mao ang atong dalangpanan. Sa una sang pagbasa, gihisgutan dinhi nga dunay tubig nga nagdagayday gikan sa tuong bahin sa templo or the east side, sa silangan. O kining maong tubig nagsigig agas na nag-anam og kalawom hangtod nahimo nagyong suba. Nya matod pa diri sa unang pagbasa, ang tanang kahoy nga connected aning maong tubig magsigig pamunga, makaon ang ilang bunga, unya tambal ang ilang dahon. Pasabot, mahimo silang mapuslanon. O kining maong tubig, mga igsuon, mao ni si Jesus. Unya ang atong baha, kaning gitawag og linaw sa makaayo nga tubig, mao ni siya ang atong seven sacraments. Kay kanang gitawag og naabli nga tuong bahin sa templo nga naa nag-agas ang tubig, mao na siya ang kilid ni Hesus nga gidugsak sa bangkaw og niagas ang dugo og tubig. Nao na to di ba ni? Na lagi. Na ano? Na sama din ni ani. Lingay imong tupad. Ina sugot kag dugsakon imong tuong kilid. Sugot ka? Ah, dugsakon ba? Okay nimo? Dili. Ah, wa mo'y ayo. Pagbunyag nato, muratag mga kahoy nga gitanom diha niining maong sapa. Kay niambit naman ta sa nagbaha nga grasya sa kilid ni Hesus. Ako nang gikaingon, mao ni ang pito ka sakramento. Nya ang unang sakramento mao ang bunyag. Mo nang matanom na ta diha. Nya expected sad ta nga mubaha sa ta ngadto sa uban, samas mga kahoy nga nagtubo didto nga magsigig pamunga, mamunga sad unta tag mga bunga nga makaayo sa atong isig katawo og mahimong tambal ang atong kinabuhi ngadto sa uban. Sa ato rong mga politician, sa Team Marcos, Team Duterte, mao man ni ang atong major nga mga team sa politika karon. Kinsa Manila ang dunay bunga nga naghatag og kaayuhan sa mga tao? Ang Team Marcos o Team Duterte? Ay lagtubag, diha las inyong kasing-kasing. Unya, human, og mamili tag kandidato, manaa mas Team Marcos or Team Duterte, kinahanglan nga atong pilion kadtong naghatag og maayong bunga, kana bang nakalipay natong mga Filipinos, dili makasubo. Pero di man gyud maingon malipay ang tanan, at least ang kinabag-an. Nya unsaon man pagkalipay sa kinabag-an, basta ang atong leader masimbahan man o magobyerno, muatiman gyud sa nanag-antos, kaning labing ubos. Muna si Kristo man ang ato sang model, siya ang tubig, pero siya sad ang atong model sa dihang nagpakatao siya isip atong leader. Mo na siya makabuhi nga bunga ang paghatag og kalipay sa atong isig katawo. Gilingay imong tupad. Ing na nalipay kang nagtupad ta. Ing na lipay kanang wa mulingi, murag wa ginay bunga. Muna si Kristo model man siya nato. Unsa may iyang gibuhat? Wa siya kaila sa tao. Ang tao sa wa kaila niya. Pero kining tawhana nagantos sa sakit, paralyzed siya 38 years na. Way nagpakabana niya kay daghan sa kay ditong masakiton. Niya gila-ila ni Hesus, ana, luoy in taon kaayo. Ingos Hesus, ako ana day ka 38 years nga paralyzed, mao lagi, Lord. Ah, mao lagi, sir, ana. Siya niya, gusto pa kang maayo. Ana. Kung kamo pa'y pangutan-on ni Jesus, naa kay sakit, 38 years na, gusto pa kang maayo? Ayaw na lang, oy, tiwasono na. By that time, nga 38 years na kang na, wa na di kalakaw, murag tiwasono naman ka, ana. Ay na lang, pangandoy. Pero si Kristo, wa siya maghuwat. Kay niingon mang tao, "Wa man ko'y makaalsa nako padung ngadto sa tubig kay mulihok man tong tubig basta mogawas ng power kuno sa Ginoo didto. Dad-on na tong masakiton, basta mahumol ka didto nga nilihok ang tubig kana, maayo ka." Siya maunhan naman siya, maalihan man, di gid siya katusmaw sa tubig. 38 years na siyang gasigig suway-suway ana. Luoy, no? Kitang mga Filipinos, pila na kakatuig nga nag-antos ta aning atong hunger? Kita ba mga Filipinos? Akong nadunggan, gasugod ni adtong martial law nga daghan kay tag pag-antos dinhi sa Pilipinas, mao bitaw tong siging demonstration hangtod nag people power. Kanus aman tong nag people power ta? 1986. Ana. Gikan ato hangtod karon, pila na katuig? Kamulay kwenta diya. Sobra na 38 years oy. So ang Pilipinas karon gaantos og maayo kagutom, sa kalisdanan, unemployment, ana. Mo na mangita tag mga leader sama ni Jesus nga mutan-aw sa kalisod. Ang problema ros Pilipinas dili si President Duterte nga kinahanglan gyung ipreso sa ICC, dili si Vice President Sara nga kinahanglan gyud nga ma kana na ang sana ma-impeach, dili sad si President Marcos, dili sad ang mga senador or mga congressman. Ang problema nga atong atubangon isip mga Pilipinos kini yung kagutom, kining sala sa graft and corruption. Karon kanina sa mga terorista, mga NPA, gipamatay ang mga tao na sad, i-video pa. Naaroy bagong video nga ilang gipangpatay ang mga sundao, mga CAFGU ba to, ilang gipangpatay, gibidyohan, unya gi-upload. Naagyon na ang ilang mga naong. Ambot og ipatawag ba ka na sa sana Quadcom ba na? Kay hilig man nila mo patawag, fake news ba na o tinuod ba to? Wa ta kibaw. Ipatawag unta na para maklaro kay sunan ka. Singgit-singgit pa mabuhi ang sa to ilang gisinggit. Nanay na nag kaning bisyo, kaning drugas karon nga porte na sad. Nanay na nagvideo samtang nagsuyop sila, ila nang himuong content sa ilang TikTok, sa ilang Reels. Prostitusyon, mga sala kini nga social sins nga mao'y problema gid nato kanigyong ingon ana, labi na ng graft and corruption, nangawagtang atong kwarta, perting dagko ang kwartang nangawa, wa ganita kibaw hain gigamit gyud to. Nya pun-an dayon aning atong mga nangadaot nga environment mo nang kusog na kay mo baha karon, flash floods, niya pay linog, niya pay bulkan nga nibuto. Dili tao ang ato rong problema kung dili kahimtang, og ang ato untang pilion mga tao, mga leader sama ni Hesus, mutan-aw sa tinuod nga kalisdanan, dili magsigig pangaway sa iyang isig katao. Dinhi sa atong ebanghelyo, si Hesus giayo niya ang masakiton. Tan-awa ra gud ang ilang mga leaders, ang leaders sa mga Hudiyo, nasuko nganong giayo sa adlawng ipapahulay. Pagka mga buangon. Si Hesus nga mo'y nagtabang sa tao nga masakiton, ila na sa noong gustong patyon kay nganog yung nisupak sa balaod sa adlawng ipapahulay. Usahay masubraan ta ka legalistic, dili na hinuon ta kakita sa tinuod nga problema. Og para nako mao ni nahitabo karon sa atong mga gobyerno, sige silang ginukuray ana, siging hearing diha, gagasto ra ba ta ana? Nya kana ra bang ilang gigastos hearing, ang ato ra sa nang buhis. Nya wa gyud ma-address ang atong tinuod nga mga problema. Dili tao ang atong problema karon, pero kay wa man gi-address ang tinuod nga problema, dunay mga tao nga mipasamot sa atong problema. Mga leaders ra ba ni sila. Nya nang-apply ra ba ning uban ani og pa-re-election? Unsa man, i-re-elect nato sila o dili? Kita nalay mag-igo. Muna mamalandong ta, atong ampuan nga makakita tag mga leaders nga motabang gyud sa atong kalisod. Dinhi sa atong parokya, unsa may tabangonon dinhi karon? Kusga. Kana, nahibaw mo diay mo nga slots ang atong problema. Unsa may buhaton ninyong naay mga naamoy tuburan sa tubig inyo, naamoy kwarta diha, 100 pesos, 100 pesos ra man ni, naa say 500? Unsa may inyong buhaton sa atong slot? Paliton. Ana. Ikaw niya, Father, kay maglisod na sad mi diri. Di lagi mo maglisod kay sama sa kahoy nga natanom sa kilid sa suba, dili mohunong ang pagpamunga. Na magi pobre kaayo nato dinhi nga slotter, di lang ko musultis ngan, nagtrabaho ni siya isip katabang, maid ba, maid. Iya ginang gipaningkamutan kada sweldo niya, kada semana man siya mo sweldo, kada sweldo mopalit gid siya labing minus usa ka slot. Unsa man, sukol mo ani? Dugay-dugay na gid ni siya ug nahimo gid na siyang consistent. Muna salamat kay sa ato mga slotters. Mao ni ang ato karong update sa atong slots. Ang atong SBF dag, kaning atong paras kumbinto, niabot ng atong halin og 54,048 ka slots. Naa pay 5,952 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Nya doon na sad ni 16 slot challenge nga tag 8,504 na ang atong nadawat. Ang para sa atong Holy Week celebrations o sa fiesta kaning atong God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, niabot na sang atong halin og 14,406 ka slots. Napay 55,594 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya naa sad ni 12 slot challenge nga tag 1,200, 503 na sa atong nadawat. Daghan pa kay ni siya, no? 55,594. Nya ang atong gitarget ani nga mahurot unta ni karong May 3. Napay usa ka buwan og 2 ka adlaw. Kaya kaning hotdon. Mahurot kaning palit. Kung inyo lang yung ipabaha ang inyong bunga, tag 100 ra gud na. Nya ang atong itabang ni Father Arnel Ponce sa iyadtong simbahan kaning haligi para ni Mama Mary, HPMM, nahalina na sa tag 8,958. Naapay 3,042 ka slots nga available. Naa sad ni 20 slot challenge nga tag 2,000. So atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kay. Sa atong ginagmayng paagi, wa ta maghunahunag baos except gracias Ginoo namalita ning slots. Nakahimo tag daghang mga nindot nga activities, nakapakaon tag daghang mga pobre, gani natukuran na tog balay ang ubay-ubay gyud nga mga pobre nga way hapit balay tungod ni sa atong pag-ambit sa healing water of Jesus. Unsaon man nato ni pagpadayon, atong tan-awon kanunay ang panginahanglan sa atong isig katawo. Dili ta magsigig tan-aw sa atong personal nga mga panginahanglan. Muna si Jesus wa magpasikat, ni exit gani siya, nya niingon dayon siya sa kaning tawo nga naayo pag ikaduha nilang kita, ayaw na pagpakasala. Kay ang sala maoy babag sa atong pagduol, pag-ambit sa tubig nga makabuhi. sala. Mao nang dunay ni first communion nato karon o ni first confession si, wa ko kailaan eh, limot ko, Ria Maria. Oh, she is growing in Dubai. She cannot understand, she cannot speak Cebuano but can understand a little, pero she with her family very interested to be fully in communion with Jesus. That's why she sought to confess and to take first communion this morning. So let's give her a round of applause. Thank you, Maria. And from then on, we hope na she will also impart to other people the graces the way we also impart our graces to others as we continue communing Jesus in this Eucharistic celebration. Kaning atong pag-ambit ni Kristo dinhi, sama unta ta sa mga kahoy nga gitanom diha sa tubig sa Ginoo, mamunga ta ngadto sa uban. Usa ni ana, pagpamalit og slots. Ikaduha, ang pagpili og mga nasudnong leaders karong panahon sa eleksyon, sa Diyosnon gyud nga pagpili. Di ta magpadaog ana mga kwartang ipanghatag, dili ta magpadala ana mga impluwensya nila sa atong kinabuhi. Tan-aw nato unsay ilang gihimo para sa atong nasod, unsa sila ka committed nga mo sumpo niini karong nag-anam na gyud ka kuyanap nga mga sala sa atong nasod, labi na kining terrorism, killings, kaning mga bisyo, graft and corruption, drugas o mga kaning pagkabakako na sa atong katilingban o pagka-immoral sa kadaghanan nga ila nang ipagarbo ang ilang mga bisyo na kaniadto ikauwaw nato. Kaniadto dakong krimen ang maong butang, pero karon ila nang i reels reels sa diha ng social media. Duna unta tay mga leaders nga mosumpo ani, apan kana mga leaders nga muralagwa o dili gani ganahan mo hisgot ani, di gani mo condemn ani, ato gyud nang papahuwayon lang usa kay they are not needed at this time. Mangita tag leaders nga Christ like.